Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Si Abel? Niabot na ay. Dari de. Oh, nabalik lagi ka. Ato naman ka kamo trabaho dito sa ilang Don Rafael. Di lang ko. Di ko gusto malayo nimo. Oh, unsa? Dito? Ayaw na lang og pabili bayot, uy. Ay, nako. Nasir man ko. Nasir? Oh, na oh. Oh. Oh, salita mo, bay! Oh, bainting. Di lang ko muna yun dito, bay. Gumot man. Supak ba itong anak ni Don File nga si Federico ba? Dili siya gusto nga maadto ko dito. Daan pagyug ko. Klaro kayo? Maudjud, maldituhon man to. Dili na lang ko. Mas maipa rin, malinawon ko magtrabaho. Kakita pa kong charity. Abalag pamboy, importante nga malinawon o guway gubot, di ba? Ay, pero bay, adogon taon kay kinabuhing milyonaryo ay no sa. Milyonaryo ba ori? Anad ba to sa kapobre? Tanaw na ko, samok man ang kinabuhing milyonaryo ba? Sa bay? Ang taong milyonaryo, way kalinaw. Ha? Sure ka? Mao ba? Oo, pero may ka magano na sa imo sapi nga dili mahanaw nimo. Oh, Mao ba bay? Mao na. husto sa kaan na Abel. Murag hapit sa tanang higayon ang unang-una sa taong milyonaryo unsaon niya pagtipig ang iyang kwarta nga dili mawagtang nga to niya. Kadi balibaran to ni Mus Daddy nimo, ha? Murag dili gyud tingali ko para sa dato bay. Ari lang ko spinobre nga kinabuhi. Mao na. Neli parang dungay, nanawag na ko si pare Don Rafael Abel. Mao ba sir? Ngano man kuno? May bati siya ka kung kagool nga wa ka mo dayon. Ako na bitay naluoy niya sir. Kung marayon ko dito, ang iyang anak, mo iyang kalbaryo, dakong supak si Federico. Misulti sir pare Rafael kanako niya na, pero ado na ako na option. Nga musukot si Federico, nga alto ka, dawaton ka dito, basta hatagan kiniong dakong kantidad. Mao na sir, kibaw ko na. Mao nang maluoy ko ni Sir Rafael. Ginang ko. Maghata lang ko kagubot sa ilang pagpuyo. Pero ko, may insister kayo, si Rafael ka na ko. Nga, ganihon ka, kamuadto ka niya. Kay ni Franca siya ka na ko nga ikaw lang gud ko no, ang bugtong niyang kasaligan nga manalipod ka niya. Naman si Federico nga iyang anak. Abi ni mo, Abel, doon ang sige sulti ka na ko nga dili gid siya makasalig kang Federico. Mao ba sir? Mao ka na, Abel. Mao nga, sorry ha. Sorry nga may agdag ko nimo. Abi ni mo, soon magugay na mo si kumpare Rafael. Usa siya sa muluwas ka na ko sa kong negosyo, kanugaling, mga problema ko. Siya mo yung nagban. Ug, wa, pag yun mahitabo nga, iya kong gibalibaran panahon nga akong magkinahanglan. Mao ba na sir? Mao nga, nasikot ka. Tawangi ang imong amahan. Pero sir, naghuna-huna po ko ni mo tari. Biktima na biastolis kining imong gasoline station. Ayaw ka bala ka. Akong bansayon sila sa inting charity o gango pa na ito mga sakop de self-defense o gingon man pagod sa Mars. Mao ba sir? Importante nga mahibaw sila aron magkatabang sa pagparaipod sa akong negosyo. Palitan ako sila karmas. Lisensyahan ako. O patuluan ako sila unsaon sa pagpunting
Oh, unsa man ni? Unsa yung kasyon, sir? Tumatik na yun eh. Unsa man ni? Simple lang. Ano, nagipamahita trabong armas, lisensyar. O, na kauban ninyo, mag-practice ka mo. Aw, labing maayo sir, uy. Kay lisod na kaayo nga kita pa'y mabiktima. Mas may pagkitay makapusil kaysa kitang hipusilan. Oh, unsog yung ka na. Sakto ginayin mo. O, apel ka sa practice, Abel. Salamat, sir. Unsa naman sa problema ni mo, Federico? Kailangan pa bang mo explicar ko dati? Ha? Basta maduol ko ni mo. Walay laing tuyo. Nagkinahanglan kong tiktak. Nakabantay ka na? Federico? Kapoy na sige explicar ay. I need money. Money! Pilay kinahanglan ni mo. 200,000 pesos. Wa, Federico? Diretso. Hatag o dili? Trag. Oh, Federico? O saman, di ko mo tagan. Ha? Imo nang gitana atong abil. Wa ko'y gisulti, Federico. O lagi. Pero, aksyon ka naggahi karon dari. Unsa man sa imong gastuhan? Ha? Ay nako! Baya, ay pag binugog pangutanan, sumka na diwi. Federico, ako ba nga? Kanang kwarta, ang sabay buhato na. Dili ba? Para gastuhon. Mauman gani. Ug unsa may imong gastuhan? Kinanglan pa bang akong idetalye? Pocket money na ko ba? Pocket money! Nagkabantay ka na. 200,000 for the boys! Sa ingon lang ni anak ka sayon, nga imong gastuhon na kwarta. Come on, Dari Rafael. Ang akong gipangayo ni mo. Di na makatibhang sa imong kwarta, Dari. Ha? Ang sa kaman taon, bago ka na halinag yuta. Anya, na ay mga negosyo. Ha? Jeepneys, taxi, may mga gasoline station. Ha? Na ay mga convenience store. Na ay asyenda sa saging. Asyenda sa kalubihan. Mamatay na lang ka. Dili ka makahurot, anak Dari. Federico? Gamitan ni mong kwarta. Ato ng gamiton. Kabantay ka na, Dari? Samtang baka kita pa ka. Nga ako nang gigasto. Asa may palabihon ni mo? Ha? Asa palabihon ni mo, Dari? Ang gastuhon, ang kwarta, nga dili kang makakita. Ha? Kita na ako. Kabantay mo ko na. Tanaw na ko, Dari. Hapit na musahop ang imong adlaw, Dari. Iyo. Paglipay! Pangitaglaing babay! Unsa? Yung pagpilitan ng marga. Federico? Wag kaludaan ng marga? Unsa? Palain, oy. Kano ba? Palain ba? Sige ka nagkaog mangga. Kaon po ng dragon fruit. Federico, mahal ko si Marga. Pikat di mo na di. Pikat. Kawantay ka na. Magmahal kang marga. Kamitang utok ni mo, daddy. Simple ba? Simple analysis ba? Una siya simple analysis. Kabantay ka na. Wala na ni. Batan unas marga. Wanay kugma ni mo, uy. Kwarta rin giapa sana. Federico! Pero, yun na. Maragtaas na kayo kong istorya na. Asa man? Hatag ka o dili? Prank ka lang. Okay. Tatagan ko ikaw. Oh, naaraman na na. Kabantay ka na. Ready na ka, Ma'am Charity? Yes, sir. Sige. Okay, go! Yan mo! Purbida, no? Salamat!
Igo kay spunting na mo tao na. Puros gusto sa alpa tanawa na Nakachamba, Inting. At sa bago taon, gituyog yun din mo. Ikaw, Bay Abel. Ready na? Uy, ayuha bayot ha. Ready na, Bay Abel? Sige na, go! Wow! Bullseye! Purbida, no? Sintrog yun nga pagkaigo! Ha, Bay! Ikaw na, Bay Abel! Paldo na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!